Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello mga listeners, mag-upload na sa ta karon sa kung ako ang pasultion. Ako man ta nag-upload sa Palamay Drama. Upload na sad ko sa kung ako ang pasultion. Kamulo pa man tag-edit sa Palamay Drama, wala pa man nakaabot siya og sa oras. Kalingawin lang sa inyo paminaw ni mga listeners. While gahulap ta sa ato ang Palamay Drama, respetari lang po ninyo paminaw mga listeners ha. Hinaot nga malingaw sad mo. Intro vlog ta sa dili pa ta magsugod sa atong drama. Magbasa ta sa atong mga comments katong last nga gi-upload nato nga ko nako ang pasultion part 5. Ang first comment si Analin B, ayos idol. Daghang salamat sa imo Analin B. Si Luel Balandra, 5 ka heart kang Luel Balandra. Salamat sa imo da Luel Balandra. Pirmi ka gapaminaw sa mga gina-upload nato maski sa kung ako ang pasultion o sa Palamay Drama. Daghang salamat sa imo dia. Si James Panyola, walay skip ni idol sa bago nimong drama. Daghang salamat sa imo ha James Panyola nga nakasabutod ka sa atong sitwasyon. Dako na kay nagtabang sa kuha ang wala sa inyong pag-escape sa atong mga ads. O katong wala nag-escape sa mga ads, daghang salamat sa inyo ha. Dako na kay nang tabang diri sa kuha. Isa jud na nga nakapadasig sa atuwa, magpadayon ta. Salamat sa imo ada James Panyola. Si Reggie, nice idol, lingaw na pod mi ani, more drama pa idol. Daghang salamat sa imo Reggie. Si Ma'am Delsam 99, mayang gabi sir idol, pirmi kay ko maulahi pasensya una ug salamat always aniya gapon ko pa rin paminaw sa imong makalingaw nga drama. God bless you and family. Daghang salamat sa imo Ma'am Delsam 99. Sa imong kabisi, gihatagan jud nimo panahon nga maka-comment ka. Daghan jud salamat sa imo Ma'am Delsam 99. Ug amping-amping dia sa imong trabaho dia sa Hong Kong. Si Joselito Salva, hello idol, paspasa sa upload idol. Salamat kaayo, malingaw na pud mi anis. As usual idol, suporta ra ko nimo pirmi. Paspas jud atong upload sa imo, sa paspas jud atong upload Joselito Salva. Para sa malingaw ka sa atong mga drama no. Mao din imong gi-request nga kung akong pasultion. Ug salamat ay sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong mga gina-upload nga drama maski sa Palamay Drama ug sa kung ako ang pasultion. Usbon ako Joselito Salva, salamat jud kay sa imo ha. Si Oscar Abedog, okay na sad kayo idol. Daghang salamat Oscar Abedog. Naadjud ka pirmi pud no kasunod ug paminaw sa atong mga drama. Si Marisol Apsal, kinilingaw sad, daghang salamat sa imo ada Marisol Apsal. Si Analisti, salamat again idol sa drama, daghang salamat Analisti. Si Nina Castro, lingaw gapon mi idol, makatawa jud ta. Lingaw jud gapon ni ang tuang drama nga kun ako ang pasultion. Salamat sa imo Nina Castro. Ato dugayon ato nasugdan atong kun ako ang pasultion part 6. RMN Drama presents Kun Ako ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon, ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Salinatin pa, irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag, nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, talit sa RMN Drama. Hindi ako problema ba yun sa muslingan ba nga itong batasan lagi abot usabot kung nga nung problema ako aning yung batasan nga ngilaan kay no iniyon ako pagsugod ang mga pangitabo ha Pre, muna si Pre. Bago ni mo pinalit, pre. Hinatang nis kong pagbangko taon pre oo kato bago naulian taon naiuli siman ba giveaways ni suroy mo gus lahi niya gidadaan dahil ko niya sista porbida Di ko lamit. Oh, mahal ka si Sista. hindi ko sa Mayo. Mayo sa. Ikaw yung magkalihian ni pre, o man. Di ato ko nung soban na to, pre. Subha. Katao to na itong atong paborito ni mo. Atong tirtilod, para himo itong sundag, subha na to. Kaya lang ka. Katong paborito ni mo, pre. Katong piliming katahon. Usa man? Amo, kaya pala, si Canboys ko, ha? Askan boys ka? Ay, ikaw, itaas. Sige, unsa man? Okay. Katong para sa akong asawa, devoted to you. Okay. Okay.
Larga. Larga. Darling, you can count on me. Ha, okay, kada. Masul, Saban. pre, kuan be. Magsulok po pre. Masulo ka? Sige. Apil na kong bangga sa pop music. Di ba? Pop music festival. Apil yan tayo ng kanang Manny Pacquiao amateur hour pre, kanang 1 million premium. Ay, the best ka na. Nindot na bilo. Manny Pacquiao, Manny Pacquiao, amateur hour, 1 million. Ngapil sila aras kuan, katong amigo na to, taga Mandawi ba? Si kuan kato si Sila, Dimpadakay, Noel Villarin, ngapil. Duel. Amigo mo na nato, mga suod mo May na nato. mga tagon, may mga hanta. Bitaw. Sige, unsa man. Ha? Kuan pre kanang. Unsa man? Ano di ka mungutanan ako. Yapil di mo hindi mo sa bangga katong imong gikata. Oo, pre. Lagi nindot. Maayo gani kay wa ka pabungi no. Pagkakanahan yun pre. Ingon mo kag yapil mo bangga. Bangga ba ito title adto pre? Usa mo bangga be. Bangga sa mga Pilipinong awit. Bangga lagi sa mga Pilipinong awit. Ba mo ba di? Ba di title ng kanta kay mo gyapila di? Anya kadaog ka. Wa kay bangga man ko. Sige kanta na. Sugod ko. Sige. Katubang kuan akong kumpusa. Benson Cowboy ba? Okay. Nasuod na gito. Yeah, talaga. Kay kahintang po. Ha? Tanuna lang intaon mapas mo. Ha? Lawas na iwang nagluspag matagsiga. Aha. Ang tuwa ko nila. Subaan ba sa pre? Yeah, pre. Sa mo ni. Ya, hero asli nga na to pre. Ay may magyud nga ikay kanta beda. Wa po inyo na Europe. Hoy, wa mo buhi hero, dago na gibuhi no. Sapa po din unsa. Ay. Di ba ta ka concentrate sa kanta ning Ikaw na. kay pre, talami, puspusang hero ay gaba na tao Ay, dai. Di na pre, mapiso ta pre. Mao lagi. Oy, Ruben! Unsa man ang kasama baron? Ay. Hero asli nga na to ay. Hala, ay, huwag ka sila kabadlong. Kasama ka ng iro. Beda. Butan na nila ay. Karon naman ang sabat-sabat kantang pre judak. Biya ako ba yung pagin lang pre. Murag wa ko yung iro sum kanta pre. Ocho da pre oy. Ay, kinahak aning mga silingan na. Ay, di ba kabadlong ang ilang iro? Animal ay. Ay, dai. Oy, mindasa ka oy. Kita patay. Usa. Ginoo ko. Sugaw lang sawa ni Minda pre. Sa to siya, sa to siya pre. Ngita ko doon siya patay. Ngay nagas midriyo. Patay ko no. Asa man, asa man. Abot asa to ngitag patay. Porbida oy. Naade daghang patay sa gawa siguro. Ka pre. Ay. Bitaw. Ang sundari ko kaniyot akong sawa pre ha. Kay lahi naman ni bayana. Narabayaw yun niya unlimited. Pre, ako sa rin kalit ha. Marawa na mo kamtingog diha. Kaya lang ka pre. Bilin lang ko. Bayo! Naitaw! Ayo! Bayo! Tubag mo yung mga hinampak na amo diha! Ay, dai. Doon kung saan taon ay ibo ng giduk-duk gate nga. Ahoy taon, unsa ka? Pangasaan ko ni mga hinampak noon, mga animal, yung mga tawhana, di ka mo pahilom silang iro. Ay, lang taon pagkita gubot. Ay, istoryahan ng tarong taon. Pabuang-buang ganit nilo tubag, rak-rakan ko maniron. Tara. So, dali, dali. Pasagi lang gugugod. Di ko makatugtungod sa kasama ng ilang iro. Ato ng istoryahon. Iyon niya, silingan ko na nato. No, sabi ka, ay. Wa ko mo ilaan ilang ato mga silingan, kay way mga buot. Bayo! Day. Kalma lang. Ayo! Kalma lang taon, day. Bidang tuos sa taon. Ano, Berba? Ay, nakupog gid ha? Animal industry sa kada. Mura sa kagkure ka mo pugong-pugong na ako. Naunsag, di tika pugngan nga. Ang angpong di tika pugngan, saba mga ka dito. Masaba pa mga siro. O sa kayo mong gusto, ha? Ngisihan na ako sila, tungkol silang iro, ha? Ang audi ko mo syagit, hindi man sila mga bis ilang git. Usa, magkabling ako may tao sila hataw. Aha? Wala tao dito? Why? Pagkabungot si Itoy. Inani kabagsik sa dang ako ang asawa taon. So, nagditso taong iyang kalagutan ba? Nagani, kay wa dito ang muslingan silang bay. Unya. Naon sa mga diha sa may bitana. Kaisog ba ni naong, oy. At ngan po ng atong silingan, litsi na sila, di ka mo mupahilong ang ilang iro. Sabi taon ka, ay kalimti na tao, eh. Ay, pagitag gubot, gug. Ang sigod tayo, pagkitag gubot. Huwag ko mangitag gubot, oy Norbert. Gusto lang na ko nga mahusay ng problema, ha? Saan ba kinailang iro? Kanang magabi kanang matuog ta. Nya, naitaw mo agis na prin, bupagot ang ilang iro, maigting ta. Imbis lamit na kaya itong katuog. Dako na ba ka ng iro nila? Tingog lang daan, inipagot ng iro, Murag yun, dunay bakol. Pagkito, ayun. Perting dako, Ang ampong dili, perting dako, nga perting mo sang kusugaw paggot, ana. Tunguras gidakon kay dako. Lagot yan ikaw nilang iro, awa niya. Dadaan ko ginag iro, umurot ilipan, ang gidakon. Bungot sa ito, Marilinda, may adlaw ni mo diya mare. Uy, may adlaw sa nimo, pre. Si pare Norbert. Naaman, pre.
Sudla lang, pre. Salamat, pre. O, pre, sigo ako di mo. Ang ka? Laay kayo, pre. 6 advice ba, pre? Unsa man? Subat ah. Oo, may ka na pa. Agdag, dito ka agdon. Kabol, gini gusto na ko. Sige. Kisa may itong papaliton para suba. Minda lang. So may ikon, mari. May ikaw man ka kumarim na ni mo. Unsa mo ka eh. Pre, ikaw lingon, pre. Tagaat mo na kwartas para subaon. Sa'yo, may problema. Nya, kita lipalit sa... Birkol! Barkol, ay, bida. Okay lang, barkol, pre. May tiruay na to yung pre. Kana. Ya. Indot kayo Pre, dahil pamagiging ka, may kong mari, pre. May ikaw gutawon. May ikaw man ka inom sa na. Oh, mo inom sa dito sa mari, pre. Inom, oy. Oh, kamao din na siya mo inom. Kumao, oy. Kumao, magiging hagis. Inom pa ba? Gusto, pre. Wala. Oh. Sulti ba kung tanong ni mo? Basta may gusto pasingot? Wala. Singot ko na eh. Sahod mo na. Tingin mo na si Mari mo rin, pre. Kita ka? Kung pagilig ka inom, hagis na ka. Mari, Sabot na ba ka inom na? Oo, sabi. yung sabi kong doon, Mari, pre. Kinsa pa, mong silingan ka na ni Iro. Oy! Ayaw pag-isog-isog din ha. Kanya ba ka sa akong teritoryo ang mawal Yeah, ka? words good. Oh? Natuo kang mahadlo ko nimo. Kung inyo ni teritoryo din he. Uy, dahil sultian ta ka. Kung asa ko magbarog, ako na teritoryo. Nabuang ka diya? Unyanyam ka magbarog sa mo. Unta man, imo ning teritoryo. Oo, nga naman, palagkat. Yati rasad noon. Mag-isog-isog ka din sa among panimay, day. Suway. Say suwaye, o say suwaye. Suway, isog-isog. Na, kay na. Kaya, huy kanahan. Ganihan ako ng hagis din he. Huwag kang kakita, huwag kang kadungog ha. Gusto kang ibton ko ning haligin ng inyong gate. Uy, kambugira ba yan mo? Magkaibot ka? Bisag imo kang ilong akong ibton, day. Oh, suway. Tayo pa, nada kay ilong. Ano man, day? Sa tanaw ni mo, ani. Aw, abi na ko kubagra na. Kubag sa mga mata. Sige, suway na yun. Suway gagi siya. Suwaye! Hoy, ganina na ko ng hagis dire. Gusto kang usban ako, ha? Usban ako. Suwaye! Di ay, suwayan. Di ay, Ay! Unsa man? Ha? Tulyo! Ha? Tulyo! Ha? Dali! Dali! Ha? Ay, buhay ng hagis na! Buang di ay, Ay! Tulyo! Dali! Ha? Ha? Unsa man? Ha? Unsa? Ay! Alay! Di ko ba itong gate? Talawa! Yung sala ni Maday. Ay, kung daya dia. Daya kip niya. Huwag ka kaila, ha? Ha? Huwag ka kaila ako. Kay wak ko kaila ninyo. Mga silingan man tamo, pero wak mo yung mga buot. Hey, laruhon ko nun na ito, be. Unsa ba'y problema ni mo, ha? Gusto kang ipadakop na ka? Suway pa na ko, Brad. Suway. Sige. Hala, patay mo na eh. Ni apas na akong bana, bago pa ng laya, do. Unsay, May problema ni. Ha? asawa ni man ang hagis mo na sa amo. Oh. Nagpalain lang na. Unsay na pala eh. Wala na paghagis nos bay. Nagpalain siya din eh. Hindi siya naghagis inyo. Mao ba? Ano din ni mo asawa, bay? Normal na din dito sa amo. Ako ikaw. Normal na masod na mangulata kong tao. Unsa? Oh, gipulaan naman ko kulata taon. Pasilog. Anhi ko magkulata din na sinyo. Oh, Unsa man, ha? Gusto mo gubot? Gusto ba mo? Sulti mo. Anad na kayo may anak. Busak ka mo kung wa ka mo maanad og gubot pag anad-anad mo. Brad, pwede ka mo lang istoryahon, Brad. Dili! Oh, di ka pwede na may anang pwerteng sabot na mo anang inyong iro. Sa mga problema, ani. Wa di ka mahibaw di ay, ha? Kanang inyong iro nga murag leon kadak saba kaayo. Kay naaman niya gibutang tungod sa among kwarto. Di may makatuog in taon. Kay digpagot ana, murag mukurog hastag among atop. Kung saan na iro nyo, kadako ba na ha? Dako kay now, dako pag kay ko. Kwan, Brad, gini mo na gitawag og St. Bernard Dog. Usan dis mga higanting iro. Si Bernard ang higanti ha, group. Tara mo na. Ang kalawanag na ako Nga naman, na mo iro sa inyo? Oh, bida. Ha? Na mo iro, malagi ko ka dungog. Nami iro ka mo Malagi ko ka dungog. Ang di ba parehas ng iro sa baan kayo? Sa malingan sa inyo iro? Kwan, gigan lang to. Kana inyo iro sa tulungan kaliada? Ha? St. Bernard, di ka ni sa gawas. Mahal pa din mo. Kailangan inyo iro? Sa mga iro ka ba? Ha? St. Bernard na? Kato nga mong iro. Di ito basta-basta. Kung sa lagi nga na inyong iro? St. Francis! Iro, St. Francis? Bida. Magaling St. Bernard? Ano naman inyo? St. Bernard mo St. Francis! Gikan po na sa gawas nyo, ha? Di, bago nang hinatag ni Kunsihan Aldi Diaz. Ang saban, ha? Sa! Gikan na lagi na sa gawas. Bagong gawa sa BBRC! Sa? Ano ba, ha? Baura mo daan, ha? Kana inyong iro, ha? Baura na mo. Kung dili ka magkabadlo nga ng inyong iro nga sige paggot, stipleri ng bakbana.
Wa mo yung mga kaikog sa inyong silingan, sabak inyong irog. Nay matug, nya, kusukin paggot inyong iro, magkamata. Unya inyo na pasagdan. Ay mo pagbot, ha? Ay mo pagbot. Ayun sa iyong pagdot. Badlungan na ninyo, ayo igna, ay pagbuot ha. Diba, Inaminda? Asa naman to ako kasawa? Lakaw na ha, pero ako lang ha. Wa mi mga angko na ng inyong iro ha. Ang amo nga badlungon na ninyo nga di na magsig paggot. Pasagdan na sa ninyog, saba kayo! Saan man ang mo pagbadlo nga di man nakasabot og Bisaya? Ang problema na ninyo kung saon na ninyo pagpadlong nga. Nga bitang buhi-buhi mo ng klasihas iro niya di kasabot binisaya. Badlong nga ninyo! O di mag-abo tas barangay! Awa na! Hapit yun bunugas kong asawa sa musilan kay lagi. Murag musukol man sad. Dili mo na papil di ako asawa. Mao to nga among lang silang ipasabot nga di pasagdan ang ilang iro nga magipagkot. Ilaw tang badlungon ba? Kunya, nanlabay mga pila ka adlaw, may nahitabo sa ilang iro. O sa? Ano taong kami inyo pasangilan na inyong iro? Nga naman. Nga nung di man kamo. Nga kamura may magsigig reklamo bahin sa mga iro. Ha? Ba't pa sabot may kalagot mo sa among iro? Ha? Timan ininyo ha? Unsa gani mahitabo sa among iro, mamatay gani na ikihatagod mo. Oh, nagluya ang among iro. O posible nga inyo kining giluan. What? Kung sabi na taon, kasi pinili siya nga gilo yung iro ha? O gawas ba nga nung maingo magkagiluan nga, nagluya man ka na. Basi, gibiyaan na siya, uyabaw nagluya. Ay na lang kaninyo. Siguro alam ko na why mahitabo sa among iro. Pag-ampo lang mo. Ano? Namatay yun ang ilang iro, maragyan ba? Nagduda ako nga doon nakilo sa ilang iro. Problema kay kami, may gipasangilan, kami magsuspek. Mao to nga, mani akong problema ron. Saan na yun mo nga, kami na gipasangilan. Malo na ba kung ito ilang iro? Kay Bernard ko na to. Probida, no? Dako na ba kayo? Gikas gawas. Karoon saan man nina mo? Bato naman eh. Naamig yung kay amigo Kuya Gili nga ang muhig iro or mag-train og iro, palihog. Ang bagdi niya mong silingan, kung muhig silang iro sunod, ipa-train ni sinon ha? Kung kamong pasultihon, Norber. Okay, ang sender na ito karugadlaw. Si Dodong Norber, Ate Pres. Norbel. Oo, niya. Norber. Norber. Niya, kanis Norber, Ate Pres. Kaning ilang silingan ba? Nagbuhi og iro, dako kayo. Nga mo nilang nalabaran sa ilang o, Ate Pres. Kaya nigpaggut sa ilang iro taon sa silang silingan. Murag buyog ilang bike. Dagko kay tingog ba? St. Bernard nga iro Nada pati St. ko ana. Bernard? Naamgili ko no St. Francis. Silingan ron siya. Oo. St. Francis sa may highway. St. Bernard na sa Katipunan. Silingan ra sila Ate Pres. Silingan na tinuod. Nya Ikaw, lain bitaw kayo. isu kinang St. Bernard nga iro Ate Pres. Dagko kay da. Nya inig paggot. Mura mauyog ilang atop. Sa Kay paa, mata ano. sila. Karon Ate Magkakagyo Pres, mura na sakit ang St. Bernard. Karon sila gibsagilan. Namatay ang iro, sila gibsagilan. Ala. Kay sila kuno nasuya ra silang iro. Saon nila na Ate Pres. Mao di ang problema ron, kabir ba gibsagilan. Nya, saon ni damo. Wa man kasi kuan nga sila good. Wala, Ate Pres. May witness, Di kali out sa dong, why kanang unsay pa nga ebidensya? ebidensya. Oh. Why ebidensya Ate Pres? Why ebidensya nga sila yun? Saon man niya? Bam, natin mabasa niya, Bam. Ako na iton. Ha? Ako na iton, ako ni Kaon. Agi. Ang galing ato ang problema katong Goliath, may tungod din sa mga pagpamuhi og hayop. Ang atong pagpamuhi og mga iro. Amutan, kada bitaw mga, nga ako nakita nga datong iro, kana ramang naa sa Piero sa airport, ng sniffing dog. Mauro rin mo kita, di ba? Pero sa kung amo sa una na, yung dagko, katong tawag ng German Shepherd. Aha. Kana ubang dagko kayo, nakakita ko na ubang nagbuhi iro, di ang katong lugar ha. Dagko kayo Goliath nga color brown, wala nagko ka ng itubaka. Mao lagi. Dagko kayo. Pero sa ako nag-ingon kung at man ka og mga hayop, mag-break og mga hayop, bisan nun sa ultimo gani ang di ingkato ko na kawan Goliath. Ultimo ilang manok. Naingan, ang baboy naingan, ilang gitren. Kadi pa ha? Oo. Kung ari ka sa Genesis 1, versikulo 28, gingon diri ay. O gipanalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamug daghan og lupa ang kalibutan sa inyong mga liwat ug dumalaha ang kalibutan. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa mga tanang ihalas nga mga mananap. Sa ato pa sa unang panahon Goliath, bisan ang mga ihalas nga mga mananap, pwede di ay og triningon nila ni Adan og ni Iba, no? Karon kita tag ihalas mga mananap, tukbon mang tao, kaon mag tao.
Dagko mga gawas sa bitin, no? Dagko kay bitin kamundo ko tao. Apan ang ako pagbasa akong anggot pasabot nga Inday Sir Norbert og Ma'am sa nga sing asawa pananglitan og ikiha kamo kanang adto na dito sa barangay man mo maguna wa bay CCTV camera gulyat no makita man na og tinuod ba kamo mo naghilo apan og dili jud kamo naghilo mga tarungan og dato jud sila nga nagbuhi og iro pwede magpalaya detect o sana o siguro tawag kadalan Na detector. oh aron makasuta og tinuod nga kamoy gahilo kay pananglitan gulyat og masuta dito nga sila way sala og igod lang gipasanginlan pwede ba sila magkiha og balik kana pagpasangil nga sila may nagkuan o reklamo mo balik kung dili kami dun naghilo na timing lang siguro no bakit nga kasi ka sakit usobin ang gulyat sa amo ang mga iro sa among gulyat no mukalit lang kadungoy oo bisa ka ng mga Bisaya mga ligon man ta na og kanang immune system ka ng mga Bisaya sa mga mahalon naay mukalit lang ka sa rasay gulyat niya Mukalit ka matay? wala di na mo ka mamatay na muna nga base nung doon sa kita ilang iro ya kamo mo ipasahilan nga kamo mo naghilo og ato mo sa barangay pangatarungan kay og tinuod nga kamo mo naghilo makita mo lang bulat bisan sa naon lang bisan sa sinultian lang masay ko na nga tinuod ba kang nagbaka kung nagsulti ka ba sa tinuod unya kung ari kas biblikal, kung ari kas spiritual, dango platas pag-ampo. Kay si Jesus Christ ningon man nga, ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Aron sa ingon, maluwas ka mo sa inyong kahimtang, ug dili na, di man sa mahimo, ug mo, balhin mo kayo, kay inyo man ang lugar. Di sa mahimo, kay inyo sang hingin lang yung silingan, kay naguyog iro, kay ilaan po ng lugar. Ug pananglitan sa ako nang gingon, kung magkinihaay ka mo, ato ba nga, ug isulti gyud ang matuod. Ha? Kaya nga CCTV camera. Kasi tawagan na gulit ko sa termino. Ipa-review. Kung saan fast track. Kung saan Fast forward. Nailit ko nila. Rewind o fast forward. O nailit ko nila sa torne. Nga backstrap. Kung saan Butang ko siya. basta ka man magkita, no? Ha? Backbone ko no. Dili kun red, back red. Kana back red bitaw kun imong Ha? Lain sa ng baby back red sa tipres. lain sana. Back red. Alan! Naghisgot man tayo mga hayop nga gibuhi. Doon na ko yung nakita, dili hayop. Unsa man? Gibuhi? Apan mo kasabot? Oo! Yago. Imong Tanaw nimo, kaon ka, yago ko. Kanon, kuyang mo! Salamat ako na dito naman noon. Godagoy, puzzle. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong YouTube channel nga pala may drama ug mao kini atong sunod nga drama. Niyan sabi niyo nga lagad si Kangin at Fon Morales kung ako'y pasultihon asap kita ha always say a prayer mga kaigsunan mo na importante ang itong pagpanalangin pagampo nga ito sa labaw magagaham Lord thank you kay Lord sa imgata ka namong grasya o ang kalinaw sa tibok kalibutan ang among ipangandoy diha kanimo thank you Lord thank you kayo o ako sa din pasalamatan og dako sa chairman Marsing Masayon si Josephine si Ri sa MIGC kun Mactan Island Joggers Club ano na gini maminaw na to salamat kay sa inyong mga suporta pag-feeding nga sa kabataan dan napita sa Marigondon Lapu-Lapu City salamat kayo Chairman Marsing Masayon og ni Tony Sagarino okay o sa Macpay Pharmacy nga naminaw sa nato ang mga trabahante diyan pita diya sa Agos nga to sa Alfarzad ang mga trabahante naminaw gyapon nato suki nato ning pharmacy okay thank you kayo sa inyong pagpaminaw ug salamat sa inyong pag-distribute sa SED yan naman well, thank you kayo okay ug sa taga Agos nga Agutda Agos United Tricycle Drivers Association salamat sa inyong pagpaminaw okay. Pero ang sutang pagkarotong atagan o pagdagan, no? Pinadaki ni usa ka babae nga nagpatago ang sangan nga nisi. Hindi gibotan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Nisi. Kining akong problema bahin ni sa kumbana nga luuran dali kay masuko. Ya lain ning tawhana og moy luod. Ita lagi, ug gini nakahatag na kong problema. Pero aron nyo masabta na nga akong sugilano no, ikan ko ini sa pagsugod ang tanan. Mga bata, andam na ba mo? The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round all day long. Mga bata, andam na ba mo? The wheels on the bus goes open and shut, open and shut.
Openan siya. The wheels on the bus. Ayo! Karon di nagidun bata ang ni Ayo. Di ron bata. Ay, Noy Miyot! Awaw! Say ato, Noy! Day, napay bas-bas naman. Say bas-bas? Napay tuba diha, day. Ay, naapa, Noy. Uy, basta ikaw, Noy. Usag galon lang, be. Kadiyot ha. Kaya ako sa Ignos Binok, ha? Dali alam, palihog, day, ha? Sige, sige. Nagawa tabat na ako akong mga bisita, day, kay maulo ba yung pangita nila nga tuba ko nung ni Binok? Bago magkana, day. Ay, oh, Noy, uy. Kadiyot ka ako Ignos Binok. Wait sa, ha? Dali alam, palihog, day. Oh, Noy Miyot. Yeah. Noy Miyot, palit ko na siyang tuba. Palit ka na. So, utang po na. Ambot lang, palit man to yung gisulti. Mabita na to sa semana. Ay nga nung palit sa niya. Utang di ay. Ay, ato alam. Uy, kay atubang dito. Bitan na miyot ay. O kung ingon anak man gani, nga dugay na siya mo bayad, ayaw na nagpautang nga. Mo lagi pero ay ko gusto ta. Ikaw ba ay? Ikay atubang dito. Kay mo feeding in ra ko. Kung magkasulti na mo duha, sige na lagaw na. Unsa ka? Mo feeding in, mo paduol ko ninyo ba? Unya mo na sad. Ha? Og mo na sad. Mangutana og mangutang. O kanang lagi magmutana sang palit pero utang di ay sa man ako. Aw, mo feeding out ang duha. Boom. Ay. Noy. Ikaw po din eh. Di lang ka magtahod na ko. Mabita mo ikunoy. Ay, do minut ka na papalita kong tumpa, be. Kaya na ako'y bisita ron. Muna akong piinom nila. Ay, nagtumba ni mo kay bago pag yun, no? Oh, pero bago mo ko ano kay kada adlaw man mananggot mo ko kada adlaw so bago gyud akong tuba. Ay, unsa man ka nang napay way tungog diha? Uno kayo. Unsa may imo ko na way tungog mo ano? Kana lang way tungog, dong. Kas mo ka ni mo no miyot. Musikas, kas kayo. Aw, Kas ba? kas, oy. Na unsa madahan? Unsa way kwarta? Nadi ka dengan kwarta no. Ay sos, do, kwarta lang imo do, Pindal Binok. Nalaghan sa kupitaka, oy. Say, nagkay, manggali ni. Ha? Taon, oy. Nagkay. Usa nagkay. Ay, basta nagkay. Aw kun mao no noy. Mabayaran dito nimo imong utang adtong unang semana. Napa di ko'y utang? Ay, limot-limot sa diyan ni da. Limot system ta. Kaso di mo, noon sa mga, mo ko pahinum minimo. Awalan kong pahinom doon mo atong unang semana kay naningil mo ko karon. Oo, naningil ka ato. Katugong magkikadahatan ta ka paningil ako. Ay, pastilan ko. Kuya, awa sa good mo maningil. Uy, igo naman kang ngidhat. Aw, lisod sa kayo. Musulti ko na mo na kay basig musuko niya ka. Ay, suko po ay noon sa. Ay, na ha. Ay, pagsulti ano yun, unsa. Dili mo na malikayan nga malimot taba. Unsa. Ay, pastilan. Para bigyan may tabo nga dagan tag-utang. Uy, Wa masad ko yung nadunggan kasuway nga na. May dagan o utang na may tago roon. Ay, mo sa ito. Bibi, pila ganito ako utang ni mo. Kan, 300 na rin. Usap to ko galon. Mao ba? 300, oh. 300 ra. Ay, pastilan, nalimot na yun ko. Dito 300, oo. Give the change. Ano naman yung chance mo yan? Mabit, keep the change. Awa na ba? Pastilan bugo, agin akong mat, di eh. Okay, tagay kong usak galon, ha? Katong way tungog, ha? Way problema. Na. Ay, nero. May kay imong isunog buwas paso da na tilawan na to, baby. Tuloy. Oh, good. Tamis ne? Mo gihapon. Pila man eh. Mo gihapon. 300? Mo lagi gihapon. Sige, kanina lang. Ang bayad na Ha? Ngita kag bayad? Usam day na utang. Mao gihapon. Bangag sa ilong pagkakitol. Leo, 300 man lagi ni. bayad na siyang utang ang unang semana. May noon kini bayad. Nya ang karon? Maum lang gihapon. Kasi mao lang gihapon. Utang lang gihapon. Ha? Pero kung di ka pa utang. Ay, di gyud bitaw ta ko magpautang. Sa una, abir ko daghan sa kwarta kay bibayad man siyang utang lagi. Unya? Nahugog. Bibayad sa siyang utang, unya, nang utang na po. Ay, mao lagi.
Pero ingon magug ka nga di ka pa utang good. Waan man ko'y nahimo, kay naan naman yang kuhan to ba? Masag bawion ako. Abi na ko, gihatong bayaran. Kinigos ni Biyo to eh. Sunod laruhan na siya. May lagkitay mangutang si ang tindahan kay prangkahan nagdiretsyo. Sunod prangkahi pod na siya. Ing na nga, credit is good but we need cash. Kas? Kasabaan man noon da? Gahal-hal ka malan sa di ay oy. Sa mga noon, ako naman imong birahan no? Amang, ingon-ingon pa ka nga, di na nimo si pautangon niya. Dito, nakautang na gihapon. Ang giminaruan naman ko. Ako din sa bidas ni mo, maramay no, kita'y nangutang ani, kita naman no, ikasabaan ani. Huwag man kakasabihin. Hello ay! Ah. Huwag kasabi eh. Hello? Halag yoy! Ano? Asa man ka? Hoy! Mulakaw na pod ka hanya. Di ka mo pauli ni Padiud to. Unsa man ka? Hoy, mukaon ka Padiud to dire. Binok! Kalayo na nimo kadugay nimo katingog. Halag mo diya! Mukaon ba ka dire? Kaos now? Hala, amawa ang tawhan na. Binok, balik sa dire, oy! Binok! Ingon ini ang akong bana kaluuran. Biglakaw, niya makulbaan ko kay dugay mauli. Unya? Asa naman yung tawhan na, oy? Pamagin mo uli? Kanahan gining binuka. Sa nagrurasa gud gabiin na. Asa ka to na ni Udto. Nating karon ti panihapon na. Lah, parinuling ay. Prinuling! Oy, pre! Asa ka, pre? Di kagikan. Ika sa Barangay Santol. Lungsod sa Maslum. Mao pa di ay, pre. Mare. Ina. Ando ko pa ingon sa Sitio Lawlaw. Sitio Lawlaw? Asa na dapit? Sa Barangay Parat. Kining pre, kanang gitawag ta ka kay mangutana ta lagi ko nimo kung nakakita ba ka ni pari binok nimo? Pre Binok? Oo, kay ganina pa to nilakaw buntag. Gabiin na lang, wa pagid mauli ambot asa. Ni agiwan to dito sa ubos ko. Nanggot siguro to. Kita naman to lang ko sa ibabaw ko sa lubi. Samtang nanggot ko. Gitawag ko mga ganito. Nyawag yung tubag. Mao ba pre? Na pasensya na ka kay gisapot manggod to nang luod. Anak magina basta mang luod na siya, anak gina iya batasan mulakaw. Tuwar to Tuwa na dito. siya sa lubi des ibabaw. Basin, basing tuwar to dito. Basing nuha na tong tubaron. Man naman to siya pangwag tuba. Uy, kada buntag man na siya manguha, di man na siya manguha gabiig hapon. Mo ba? Inunsam dito taon siya dito sa babaw sa lubi eh. Ay, ang buto ng tawhan na. Sige pre, salamat kaayo pre. Ako to nga pason dito. Mare. Sige, Mare. Ayo. Asa man yung tawhan na? Uy, kaluuran gid aning kanahan. Mangluod lagway hinungdan. Kangit-ngit ra ba? Asa man siya lubihan ni Katat? May gani kay nakahuam kong flashlight sa among silingan. Kusog siga. Ay, murag to yung nilihok dito ay. Mga dahon sa lubi nilihok akong flashlightan. Oh. Tao! Si Binok! Siya nang nasa ibabaw. Binok! Uy, kanaog ko na diha! Panihapon na! Uy, naog na diha! Panihapon na ta! Binok! Panihapon ginyo niya! Kanaog na ba? Kaya istoryahan ni nato, magluod man nagkagway hinungdan. Uy, kapahong ni mo! Kanaog na diha! Asa naman si Binok? Pasag di ito eh. Sa pasagdigot. Nahibaw na kas batasan anang tawhana. Mangluod gani na, grabe na kay kataas og karbo. Bisag unsawon pa na ni mukam-am, lisod kay na tawhana. Kaya sa man ay siya. Ito ay, babaw sa lubi ay. Nananggot. Mana magkasag pananggot. Ay do, ang butong ato niya. Paita. Manluod gani mo, dayon nagsakas lubi, murag pahong. Manong ato man siya dito. Nahibaw na ka, manananggot man. Nahug naman niya opisina na dihang lubi. Sa? Niyabag na. Hala! Miiwan na. Humang dito ng tawhana, bahala to siya dito, bahala to siya, paraw kay stadan, magluod, tayo suko-suko, apoy. Ayo. Uy, Ay. Ayo. sa maron? Uy, pasilong sa uy, kay mabasa kas uwan. Ay, okay na lang. Ako payom. Basta may ato ni mo. Wan, kining nagpahibaw kami na nga doon na ibagyo rin abot. Kining uwan na, mo na ni. Mo na isulti sa kapitan. Nya, pabakwiton mo. Pabakwiton mo daan dito sa gym kay kuyaw kayo ro ng uwan. Ang mga buki-buki ba, kuyaw landslide. Nya, tungod sa uwan. Nya, kusog para makuno ng hangin. Mga pabakwiton mo tanan nga dinis bukid. Namay sa kinan naghuwat ninyo. Lihok din mo, ha? Yan lang ang inyong mga gamit. Kamu ang importante. Lihok din mo, pagdali lang. Unsa? Uy, kinoo ko ni si. Pagkakusog na sa hangin.
May gani ka na kabalhin at May gani kay nagabakwit na tanay. Pastilan ko wa pa sa na lang. unya anak ang atong bahay karon. Napagato inibalik nato. Basta gani ato nato ni kaugma wa nang atong bahay. Ay pasagiin na lang tunay oy ang mahinungdanon nga luwas ta kitang tanan. Hala, si Binok di ay nak. Hala, Wa makuyog dato si Binok. kinuo ko. Tuwara pa to sa ibabaw sa lubi. Nahyate na. Kinuo ko. Hala, wa pa ka nautang nahitapok ang Binok. Ay, ako balikon si Binok na Sa balikon, nabuan ka diha. Kakusog na sa Ginoo. Natanawa, wa na. Hala, Si tanawa. Binok lagi tao na. Na maugali ron. Ugma na to pangitaon. Lisod umubalik na nga to. Nay! Tungo sa among karatol, kay kusog lagi ang hangin, namot minibinok na ni Antong Tungura, ibabaw sa punuan sa lubi, kay nang lagi. Ana man na siya basta luod, mudayog adto ibabaw sa lubi, nalimot mi. Mao nabalaka gid mig maayo. Ugma na nga milurang na, hayag-hayag na. Pero may pang ginagmay, gibalik ginamo dito si Binok. Unya, Ginoo ko ni si. Ang atong bahay tanawa. Haligi na lang nabilin. nayang atumbay. Nalapasag din na lang na. Ato unang pangitao si Binok. Tuod si Binok. Si Binok na. Pangitaon gani nato. Dali. Si Binok. Pastilan, oy. Asa man siyang punuan na sa lubi ni Katkat. Nga uwa man na nga hapay naman ng atong kalubihan. Ginoo ko, asa magkaday si Binok? Binok! Mao niya akong problema kay wala mo makit-i si Binok nga akong bana kay kat man siya sa lubi kay nang luod lagi. Nya karon naabta og bagyo, kusog pa gid nga bagyo kay sa typhoon man. Ang among kalubihan nga tumba. Karon wala gid na mo ikita si Binok. Kaon ni namo, uy unsa imong buhaton? Unsa man og kamo ang pasultihon? Desi. Okay, ang sender ato karong adlaw. Kisay sa ato sender lang. Si Bilyat. Inday Nisi. Nisi. Mao ni ang ga ni Inday Banisa. Risula sa una. Nisi. Oo. Ngano sa problema ni Nisi? Katong iyahang kuan at bana ati pres nga pagkaluran. Oh? Oo. Luran tayo sakas lubi abdan tag bagyo. Nya, Kalimtan nila ati pres kay kuyawan pa sila bagyo. nakitaan gyud nila? Wa pa la kiti amo ta sa kato. Na? Di ano tos bahaday. Mao ni akong problema. Wa gyud mo kitis binok nga akong bana. Kay mikat-kat pas lubi, nang luod lagi, luran lagi kaya ati pres. Nya naptag bagyo. Hain to mga padpad. Hasa ka tong gipas. Kalayo gyud mas lubi niya. Usay ati pres kani ba kaluuran na to. Boy magdaas tong kadaot to. Kay kukaan ka dati pres. Runay di. Naman kay luuran ka, adi ko kaon awa ha. Di ka na kalikayan Goliath ka na bitong taong luuran. Nasa di gud luuran nga. Ay, luuran. Sabot lang, ano ba no? Oh, kadang luuran kayo ba nya sa una luuran kay ka. Ano kasuway na ko padluod at pres nya. Ikaw? Wa ko kaon ana katong bata pa noon ko. Kadang kaon ni, adi ko kaon ana. Aw ko kaon pag under use gutom at pres. Unya gutom kay ka ni adto ka kusina wa na isudan. Ato Goliath, wala na akong batasan ng luuran. Masabot na, okay ra gyud. Ikarang ako lang balitan karon. Kanitiguan na tadi ay Amin, luuran naman kahit ano. Pero ako anon ba nga maumag tingali ni pero ako na lang O sa dabi kay gayon at pres Oo. nga luuran ka. Oo, Pero imo luuran lang ka. imo sakyan imong utok sa. Oo. Pero akong anon ba nga anak tingali. Mo sa mo to mo tawag kong musangpit ko Ginoo mo anak ko nga Lord ganun luuran man ko karon. Wala bitaw Mo no. na ko. Oh. Gano'n Gano'n na ka, wa ko ani Lord, wa man nako batasan nang. Dili ana agad Naiani kali na man ko. kanang mga matured na kanang kuan muna mangluod na kanang dali ra kayo makal kuan ba mahiubos in town. Mao na nga murag bawa ra sa dati pres. Mawa Nga, kon. Bam! Kuan. Usa ka inahan, gihulmigas. Ha? Kuya ba na ba? Lora sa gab. Murag si Lisa. Ano man? Ano Si Lisa bata ba natin pres, madluod na kwan tunag pa isong bigas. Magligid-ligid na dito. Hello, Oh, grabe ha. Ang Lisa. Kasakit. Kalungan ba na mataa di ay? Pinabaldita dyan na siya sa natin. Hindi maldita din siya. Ay, sos, ma'am. Ligid. Unya lain ra ba ati pres kada bungkagod yun yung bigas una siya magligid-ligid. Hindi siya sakitan. Siya. Magpapaak mo siya ba mga Anto nito? Lord no. Ka. Usa ka inahan, Karon gihulmigas. bigas ye. Gihulmigas ang may mata, may ilong. Nga naman, oy. Itanaw nila kung saan Patay maninipuan. na. Buhi!
Di anak ko nga, inyo lang po giagi-agian. Wa ko ninyo temanaw sa maning namaak na ako. Anak. Uy, di man siya... Masakito lang taon ka ng... Gulmi ka. Ang mga anak ba, wala mo magtaga din taon. Oo ba? Wa nila. Uya taon eh. Limpyuhi? Gilipyohan na. Gitaga na. Okay. Pero, Balik nalagi na. ka gulmigas. Kung sa'yo pangutana, di halang. Di na gulmigas. Dili tolmigas. Utitod. Unsaon ni taon? Unsaon ni bana lagi taon nga luuran man kayo be. Unsaon man di ba? Hangtod karon wa pa ikita. Manang bagyo. Manang bagyo. Kay kung pananglitan og nahadagat pa ng gulat, mulutaw man after 24 hours. Aha. Pero kung nahayuta, Nayuta pa? wala Una gidagat. na to. Dili, oy, ang ako ato, patusog sa uwan, tingalig na, lalagpot. Nalagpot Angin baya kayo. Nalagpot at Lalagpot to, layo-layo. Nalagpot. Kung mahadagat, gidagat. Gidagat. Kung yuta, giyuta. Ay lain man tong iya ha. Saan? Ni Dungoy. Ano yata ipaambit lang? Sige, sige. Priya joke lang. Priya joke. Kasi nga tatlong sinder, si Marcia, si Sili, sana Sili, ha? Nisi? Kasi nga na nato. Nisi. Missing eh. Dai, Nisi. kanang ariel tadangop sa pagampo dai no, kay dili biya lalim mo imong gibati karon nga, wa gyud ikita imong bana. Dili to mahimo katulong kaning bag-o na lumo sa open nga iyang bata katong 15 anyos ba? Yan nga. Ngano nangaligo sa atol sa Bagyo, kamatod panginahan ug ang uyab mura kuno nga buang siging kuyapan kay wa gyud ikita na ugmaan na lang. Kaning imo masabo pa ning imo dai kay wa kay pilalaro ka semana. Ari day ta sa Salmo day ha. Salmo 91 gikan sa 14 ngadto sa 16. Ang Diyos nag-ingon, Psalm 91 verse 14 to 16. Ang Diyos nag-ingon, luwason ko katong nahigugma kanako ug panalipdan ko katong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila og pasidunggan. Gantihan ko sila taas nga kinabuhi og luwason ko gayod sila. Ani na lang tadangop din he kay hangtod karon wa pa ikita. Pwede man og wa pa gyud nyo kitiro na imong bana inday patabang sa barangay, pananglitan og duol ka mo og dagat patabang kamo sa Coast Guard. Og naarag mo sa mama patabang sa barangay ka sel 11 na sa mga tanod. Pero wa ba ko mo nabay sa pas yung duol. Apan kung paghuros Bagyolan, nilupad ang lubi nga iyang gitungtungan, awa na gyud. Di na gyud ikita. Kani mayon ani nga kaso yung ani gulyat sa among katigwangan sa among probinsya, bili mo unsay buhaton na tepres, kana dali na ikita. Mo ani mga katigwangan, magnubi na kita. Ato na lang nubinahan, ay namatay na siguro. Ingon ana. Pero malag nagdatog cellphone niya, kuan silent, patingog na yung cellphone ba? Wa na cellphone, oy bagyo. Putol. Grabe ka ng kuno kay managhoy biya ng usangan ini. Managhoy ng bagyo ka nahangit tungod sa kakusog. Bitaw, bitaw. Mao na lang to inday ampo ta inday ha, pero ato kang tagaan og lighter side sa atong siglano nga pananglitan og nahadagat pa kamo, gidagat. Pananglitan og nasa yuta, giyuta. Giyuta. Og nasto nga. Ni Dongoy. Kalawat ka lang dito naman no. Doon ako ay pasultihan. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong YouTube channel nga pala may drama ug mao kini atong sunod nga drama. Ang malagad si kang Trifon Morales and then may partner usab nako diri si Juan Dita o mga kauban na mo ning tutulmanon kun ako ang pasultihon. Kini malagad si kang Trifon Morales ingon kaninyo ay salamat din taon ang sunod kamo kanamo karon. Okay? Asap gid ha, always say a prayer nga kay sunan unahon ta pagpanalangin sa tong labaw magagahom. Thank you Lord sa mga hatag kanamong grasya. Okay, ang suotan po karon to hatagin upod no pinadakan ni sa kababay nga nagpatago lang sa ngalan nga Nilia. Kini gibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Nilia. Kini akong problema bahin ni banang hambugiro ba? Ipanghambog ko. O kung ano nga naglagot ko o dama ko, ingon mo ini ang mga paghibo. Sugdo na ko sa dapa ko. Whenever I see girls and boys selling lanterns on the street, I remember the child as a... Nay! Unsa man, Nay? Batay sa ditong tindahan ka, kay murag na, katugon man ko ay. Sige, Nay. Pahuway lang sa dito. Kaya ako na'y bahala sa tindahag bantay. Ayaw pa utang ha. Ina nga bawal ng utang ron kay wata ikabali. Oo, Nay. Sana ngayong Pasko Ayo. ay maalala mo pa rin. Yes, unsay ato? Unsay imo? Siguro yun, di Unsay sigarilyo, ha? Ang paborito na ko. Unsay mo paborito? Ikaw. Charot. Sarot. Sarot ha?
Ikaw naman, katungpuwa ba? Sorry kayo, ikaw may akong nasulti nga akong paborito. Ganon. Diskarte. Kuan, bagay Pila man? Baliksin ko lang, day. Pila imo kwarta? Tibuo ka ba niyo sa klibo na? Nah, gikigwan na. Ano ba tao, day? Kada ko na imo kwarta, uy, nya 5 pesos na imo paliton. Huwag ka na tuhaka. Siyo. Biyabi na sigarilyo na lang, bi. Ha? Ambil na sigarilyo kay mo kay kasupi ana. Sige, dagkutan na noon ako, day. Tarawa na. Kadiha, uy, nya unsa man na aron? Bilhin ko lang na, day. Balik ko lang na ako. Huwag gini kailang kwarta, dab, 5 ra gyud. Naman. Kana na lang, bi. Oh. Usak libo lang gihapon. Bugiro ko ba? Huwag ko lang korta. Bilhin lang ako, balik ko lang ako. Kisa day ngani mo. Si Roger Tikil. Ikaw kasi nga mo. Ngano nangutan naman ka? Alkatsihan ako eh. Ikaw ngutan na kas kungan niya, ikaw di ka matugan si mungan. Natural. O niya, nagbalik na ako dere, nyawa ka. Ngutan na mo ko kinsay nagngani mo sa magbantay og pulin mo din we. Kinsay may akong palitan, wa mo ko kailan nimo. Nilia. Nilya day ka. Beautiful name da. Sama ka niya to sa Hulagway ba? Tulagway. Dili ni butbut ako ha. Pagtarong sa imong Sama ni kanindot sa Hulagway. Kana magklarong butbut imong sulti. Tinuod niya ako gisulti nimo. Gwapa mong kagot tinuod na. Mao di ay nga nindot kay ngan kay gibagay mo dai imong ngan sa imong naon. Sus atik na sad. Tinuod bitaw na. Saba kay diha oy. Lagi, naamo ko uban diha nga mabagay ang ilang pangan Ang sa sayan? ilang itsura. Mabagay ba mabagay kanang Mabagay o wa mabagay? wa mabagay sa itsura dai. Mao na dai. Di na mo kay kakakita no? Naa din na ng instances di ay. Oy. Kuan. Amo galit silingan, ang yangan nindot kayo. Unsa day iyangan? Ang yangan angel, pero ang yang naong murag panuway. Tanggong kay. Ngay uban diha nga ilang ngan sweet kayo. Nya pero may aslom ilang naong. Wag ito, di Bitaw, ba tayo bitaw. lagi ka sa kabanday ka? Lahi gid mo ba? Lahi mo nga nindot mo nga nya bagay kay sa mong itsura. Muna day ikaw. Kisa tingnan mo? Ha? Kisa tingnan mo Nelia? Nelia. Mo ba? Murag ako, nganong ako murag ako. Di, ang imong usa tingali mo? Roger. Roger Tikil. Roger Tikil. Ngay nga nun Lahi ako nga. ka no? Kay imo nga no? Roger. Butakal kay kagnaw. Ikaw may butakal, ikaw may Roger. Oo din. Apoy ni mo. Naay mo tawag ni mo Gerger no? Kanindot ka no? Tawag ko Gerger. Ganahan sa ni kag Gerger, tawag ni mo Gerger. Ganahan sa kag Ikitawag na ko dirdir ako. Gerger. Alam nyo. Joker Ikaw ay ba makawakas problema ra? Kawakas labad sa kung o? Sabo ka diha, uy, namutmut na sad ka. Tinuod lagi. Di gani ko ganahan mo ka o. Tadawa. Murag Ngano pilit man? akong tiil din. Nga di mo ganahan mo lakaw. Magdabar akong o. Ano nga man? Pero makakita ko nimo no. Murag buwang labad sa kung o. Di ay. Basta nagdaw kag pain reliever ko. Apoy ni mo, Jer. Discover mo ng imo pahuway na ay. Pagkakidot. Sige na, uy. Sige magstorya diha. Lakaw na. Ni ano maka mag-standby sa among tindahan, uy. Anel, balik niya ko din niya. Nga mo pali pa man ka? Magkuha ko sukli nun sa. Di ay, Mukha Jer. nagi. Sorry kay Sa ikaw na Jer. nimo? Sorry, Gadi. Balik lang ko. Anhin mo kong palitan snack ba? Asa na yung trabaho ni mo, Jer? Pobre taon kayo ko dahi. Pobre ka na akong trabaho. Driver ko jeep. Di ay. Tinuog na ilang giingon nga basta driver, sweet lover. Bituog yung ko anak taon. Kung sa may nakatinuod, ana? Ang kauban ako, yung asawa, katos gili, namatay, bro, lisan lang doon. Duha, gina yun. Oo ba? Grabe yan, lagi. Basta Driver, sweet lover. Mutada ko dyan ng batira to. Ang sa'yo naman tinadis yung asawa? Kuan, diabetic. Okay, good na Sweet naman. lover, man. Sige. Ay, mo tinay duha ka uya? Ako. Naitig bayan suga, naitig pa nitong bunga. Wow, batanon, gili ha. Batanon, mao to itig bayan suga. Makalingaw lagi mo. Nalingaw ko Ito, ninyo. thank you kaya. Lingaw sa kunin mo. Makalingaw kita, Jer. Mao ba? Sige na lang eh. Wala ni bayad ang akong paglingawan mo. Free ni basta ikaw. Wala na kay bayad di ay? Sige, salamat ha. Kaway bayad niya. Hindi pa kapin. Ansa man? Sugar. Sweet pang ko. Ay, tanan ni mo. Kabuang ana agad ni mo. Tanan. Manasa ni mo nila. Tungod sa kakalugan ni Roger na dagib ko, o sa pagkatiod lang, gigwapuhan sad ko niya, yapunan pa nga si Aw kaayo. Kausar ako gipanguyaban, nakatandayon ko. Unya, Oy, Nelia. nay, nga naman ay. Usa man na si Roger?
Ha? Nanguyab na ni mo diha. Wa, uy. Sa iwa. Tarong ha? Nga nung sige man nag-ani din eh. Murag ani ra ba na din mag-standby permi. May tag na ipaliton. Wa ra ba good? Wala mo palit sa itaw na nay, uy. Well, sa may paliton. Sigarilyo. Sigarilyo ra. Pila ra man ang sigarilyo. Maligsing ko paliton. Balik 5 pa gyud. Nanay, sad. Uy, nga nung initan man sa ni mo si Roger, nga wa man na manghilabot. Time para good. Ganong murag malabad man ka na niya. Unsa man uyab na mo? Oh, Oh, lagi. Oh, unsa? karaan ba yan ang reaction na? Karaan bitaw. Pero bago maning nahibaw ka na ko nga uyab na dyan mo anang panuha. Nasa man sa day na aana? Nay, dagamang ko. Ulitaw pa man sa tas Roger. Nahigog ba dahil ka ng tuhana? Oh, Sa may naibgan ni mo anak? gwapo man. Ginuo ko ni mo tao nila. Tungod lang kay gwapo, gisugot ka ni mo. Wa pa ka kasuhito gani anak. Mao bitaw giuyab sa nako para maila-ila nako siya. Di na kinahanglan, day. Oh, Di na kinahanglan nga ilailahon pa ko nimo kay karon dayon. Kiminyo na ko nimo. yung Roger na ang ko day kadiha. Itatag si Carillo be. Lambiyay! Bayon tayo nung kaning garapon. Kanahan kanda ko. Imo na nagiuyab akong anak. Padol ko ha. Adol! Ilang kalain ang ha. Uh, Di ang masawa, buwan na yung mga anak god. kanusaman? Pagtigaw na siya. Ayos, Unya, pila may sugilan nun sa kakuti sa akong inahan, nakasid mi si Roger. Unya, pila ka adlaw ang nakadbay, buwan. Hinahinay naman ako naskubrihan ang niyang batasan, may pambog man diining kanahan. Unya, How I told you lately that I love you. dong. Day. Unsa ka diha, dong? Nagkanta ko, day. Bantay ka nga ako ning mga bandi. Bandi na to ga. Si Bandi. Yung tubig sa baldi. Awangan taon ni mapuno taon na ako gibantayan taon. Basig mo awas taon ni basayang kayo. Bandi Mo ni. na Bandi ni mo, Jer? Oh, kang gawa ang kanang tubig bandi na. Mao ni ang pinaka-importanteng butang sa kalibutan. Yun sa man mo sa pagsiguro. Oh, ay ba ba kaga nga water is life? Ha? Kung wa kay tubig din sa kalibutan, patay ang tanan ka. Tanang butang na kinalag tubig. Mga tanom na kinalag tubig. Ang mga mananap na kinalag tubig. Magluto kag tanon og sudan og unsa pa na magkinalag kag tubig. Giuhaw ka, minom kag tubig, di ba? Water is life, di ba gam? Anong sige mo kang gisi, tinuod mo na, Ay, di ba? wow, sa kana, no? Ay, basic na lang. Basic ha, basic. Bugiro agad mo eh. Dali ka na lang hakot niya. Oh, ulay. Pre Roger! Oy! Pre, pasok ka na yun. Pinadugaya. Sige ka mo kang tablig-tablig plaza. Ha? Practice mo na, practice mo na. Practice mo na. Gawan, kausap mo niya. Isa mo lang, tawag ko na ito. Ha? Ano yan, pinol na pre? Sige, hapit ko na. Kapitol ka, pre. Sige, hapit ko. Nagusap mo dire, ha? Ay, Kurong mo din eh. Oh, pre. ay, karon sa di pre. Sa so mong kuha ni Paripato pre. Pre, siyat sa di, pre. Paling ko sa pre. Ayun sa pre. Siyat sa di, pre. Sige. Pre. Nakita mo to imong asawa pre. Asa to siya? Asa to siya? Ay, ngumpra, tabay, ibaw na ka. Dili mo to siya mapundos ba eh, kung may pagkaon. Ngumpra, gina siya. Kay para, inig pangayo na ko, ay, nakaday kahatag akong asawa. Kuya, huwag ko na, pre. Surtihan din ni mas mga asawa, pre, no? Pinanggat mo kayo ka. Papaha na ba kayo ng asawa Ito, ni pre. Pre Roger? Wapa yun, ako pa. Sawang Roger, papaha na sa Wapa kaya, oo. Asaw nga itong bilig bati. Naunsaw nga. Sutiha din sugot ka pre no? Mabito, pre. Surti ka, pre. Uy, sabi niyo, baka mo ibaw? Pagpaguyab na ko na, 5 pesos na punan ako na. Pila pre? 5 pesos na. Asa ko to. Kinignaw nga, pre, bot-bot eh. Dili, bro, in love kay na akong bayana, in love. Uy, sao mo na, pre. Ay, gani, siya may nabugos ako nga pakaslan na ako siya taon ba? Kay 40 taong hangyo taon niya na ako taon. Pre, sa to pa pre, ikaw ba? Huwag yung kay kugba ng imong asawa pre. Mauro. Sa'yo, ano ko taon, wag ko taon. Ikaw magipag-iba si mong asawa. Ikaw. Ay, lagi ako, lagi. Happy ko ki-corner. Unsa kay corner? Karon. Ako, kari-kari. Unsa to na dunggan ako, Roger? Gang, anong niyapas ko din ka? Natural kay mga olat ta. Unsa man di ka mo uli? Oo. Di ka mo kaon? Kita mo, pre, yapas ko kasawa. Di ko kung siya makakaon, masawa ko, magtao, yun, pre. Basta kay 5 ay puhunan na. Singko. Unsay sing puhunan? Unsay sing sa ning puhunan? Ipuhunan kag 5 pesos aron ka no magkauyaw mo. Bitaw. Oh, kahambugiro ba ni mo, Roger? Paulis ato ha. Joke na to, dahil para mag-ibigo taon. Pre, basta 5 na pre. Pauli dito. Pauli. Labayo di ka ning singko ron. Pauli dayon.
Ang tinuod naglagot kaya panghambog, gaiya ako nakuha tungod lang sa 5. Murag lagi paminahon bang murag tuon na di kaayo ko kay nakuha mo sa 5. Kay lagi nauyab ni tungod lang sa pagpalit ng sigarilyo nga 5. Nang maglagot ko, unsa man ning tawhanan no? Unsa kay buhaton ako ini? Klon ko ni? Unsa man ka man pasultihon? Nilia. Kay ang sendo na to kada adlaw Gulya. Ang sender na to Ate Pres, si Inday Nilia. Nelia. Oo. Oh, si Nilia Ate Pres, kay kini yung ba na nga si Roger. Kanigos Nilia Ate Pres na uyab ni Roger. Kay tungod na dipalit siya sigarilyo balik 5. Dito sa tindahan Nilia. Karon si panguyab, nasugot yung Nilia si kinis Roger. Karon Ate Pres, panabi man sa mga barkada niya kanayang asawa, 5 pesos rin puhunan niya. Iya gikuan nga manakuha niya. O nakuha niya ang babae, pinaagira sa 5 pesos. Porbida. Mao to lagot kay Nilia Ate Pres. Nasakpan man yun niya. Ngutana siya kung sa iya para ba yung mga higala sa yung bana Ate Pres. Ngutana siya kung sa yung buhaton, ulatahon or dakugon mo kuno niya. Ayang bada, saon mo na to ba? Ate Pres. Ay na lang uy. Ay na lang day. Ayan na lang ning kuan tingali komedya ra pud na joke ra. Kabahagpog sa siya bana ba? Oo. Para kuan ba? Yun na lang, nagubot na mo, anak, anak. Sa diyang bana ba? Gamay ra kayo ng kasuha, isuha. Damay ra kayo eh. Damay ra kayo sa tanan. Bab, unsay ang isulti, Bab? Ang kinitang ba ng Goliath, kanang gitawag lang ko kanang binata. Binata. Binata, kanang wala kayo unod ba? Wag yun. Oo na. Kanang kanig mga pala hubog lang, kanang inom manggod. Ayaw na tagagibugaton Inday. Ang importante, ang imong tanawon, kung ang iyang mga komedya, gawas para diya sa imo, ang imong batayan, ang iyang mga komedya, dili ba makasama sa ubang balatian? Kinabi ubang komedya nga makasama sa ubang balatian, di sa komedya tinuod, kani doon na may uban nga, og iyang komedya sakit, may ngunay, may lang siya mag-komedya, kita mag-komedya masuko. Wala na ibantayin, Inday, kay, ako naging, binatar kayo, mabawal kayo, ilang saura kayo. Istorya ha, og atong paambitan dire, mata pa dire sa Sirach 26 verse 15. Ang usa ka maayo, ang usa ka buutang asawa may katahom nga walay katapusan. Dili kini mao usa ka hiyas nga dili masukod. Balik ko na to ha. Balik ka ba? Ang usa ka buutang asawa may katahom nga walay katapusan. Kini maoy usa ka hiyas nga dili masukod ang kabililhon. Ang katahom sa usa ka maayong asawa anaa sa iyang maayong pagkaatiman nga balay sama sa adlaw nga nagsidlak sa udtong tutok diha sa kapanganuran sa Ginoo. Di mo kana kung maayo kuno ka kay batasan Inday, mura kuno kag adlaw nga sinisidlak sa udtong tutok. Di mo unsa ka imposible kang sagara mo sidlak ang adlaw kana man yung gikan sa banag-banag. So, paningwahan dahil nga ikaw naka sa maayong taras. Sa dali mo kuha, kumita na wala kayo unod. Dili na kayo bugat. Ang imo harong iyang po Inday nga di na maduha atong buwan. Ha? Maduha kay naarbag gipakita arba sa sayang Ate Pres. Nga sa ato pag-record karon gipakita ga maduha atong buwan. Ang usa kay mature na siya nga diduol sa atong planeta. Mao na yung nakakuyaw. Mahug og buwan Ate Pres kay moayag mo siya. Meteor Goliath magdagan man na. Pero kana siya maoy kinadulan nga meteor nga niagi sa atong planeta Ate Pres. Ang kuyaw og mausab iyahang dagat sa iyong muaris kalibutan. Impas sa tanan. Tabla. Og matagak. Tabla. Mao ginagingon sa scientist sa tabla. Pero og malasaylo ra siya, mabalik ra siya sa kawanangan. Mao ba? Bali, karon nga October og sa November, duha na siya kada buwan. Sige nagagi-agi sa planeta. Nato. Makita na nato Ate Pres kanang maghayag nga kuan. Makita na. Nainom ka Goliath. Goliath nainom ka gisulting Ginoong Hesus. Nga mingon nga magtapos ng kalibutan niya ningon si Hesus, walay na sayod. Bisan ako masayod, ang amahan ray na sayod. Apan usas mga ilanan matupad Ginoong Hesus nga ang mga planeta magkabangga. Mataga ang mga bituon mo na yung gisulti. Kung ano sa naabang kay murag hapit na yun natapos kay ang iro mo upa nas iring. Murag inaana Ate Pres. Manang ako ring iro gamay. Na may iring sa mo papanoy. Hambag katawa jud ko. Gan. Ang magkatag-ano na. Tapos libutan, kibuloy. Kisay magkatagaan? Kibuloy ra?
Sibuloy. Nalaman mo sa mga tanay. Sa ito rin, be. Nakainday, pagpabilin sa imong kamaayo, ayaw tagay gibugaton, ng kanang sa imong bana, kay binata ra kayo Binata, na. bitaw. Oh, binata ra kayo lang. Ipanginingohaon mo, ang iyang mga pulo nga buhian, kung dili ba makasama o balatian sa uban, nga maghatag og kasuko, og kapungot, og resulta sa nag-away. Kay kada ra bang inom gulyat, na dihang murag palabuan na sa hambog, hangtod mag-away taon-taon. Oo, bitaw. Di ba? Oo. Oh, mabitaw dito ko mainom. Kaya katong usa nagkainom ko, nagkita mo sa akong ex, wa jokes po, kaya bago sa nitabo na mong gabi eh. Gano'n. Ako ipaminam mo, hanggang lang. Salamat ako na agad lumanon. Kalay ko ang puzzle tihon. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong YouTube channel nga pala may drama ug mao kini atong sunod nga drama. So, tampo ka na itong katagan, pagtagan, no? Pinadakin is usak ka lalaki na nagpatago lang sa nga banjo. Kaya nagibatan ng doon sa radyo ni Ray Arellano. Kaya sa unang nga itong sender, si Banjo. Kini ako problema bahin sa bahay nga among gipuyan. Nga nagkabikil bisag iya, nga suodon talong igo. Pero inyo masayra ako suglanon, inan ko ani sa pagsugod ang tanan. Si, pre, Banjo. Naminom tabi. Kata-kata. Pre. Siya ko, pre. Siya tag Fighter Win. Fighter Win. Bebe. Karang ako isod sa ako ang sudlanas ko. Isod na no plastiko. Mao na. Tabi kayo kay gisod. Nakusli. Sud, Ito imno ng Fighter Win. Lami mo kayo. Mura kikiki ng imo ta. Kikiri, gido. Wow. Okay. Daga. Hi, ball. Darling, you can count on me. Okay, ako gini mo dito yung burbo assistant. Ako, minaw na ko ha? Binaw ka. Saman ba eh? Ha? Wado ko katingog, wado ko katingog. Ang saman, basinan. Minaw ta. Ang saman, basinan. Ha? Ang saman. Askang, bilibay ko na kanyo duha, Banjo. Lagi. Gido, dugay na mo, partner, karon mo duha sa akin. Tao na basinan. Master do kayo yun. Tao na eh. Bata mo kung bida pistiya sa mama. Ba't na yan na? Eh, pagkatao na mo doon, tapan mo tao dito sa nursery sa ospital. Inigilang na ako, mahila sa disiya. Inaana mo itong akong nanay, iningon mo to siya nga, mao na imong partner yun dito. Tawagon ko numilag, baby, sa mga baby pa ni, tawagon mililag, dus anuus. Dus anuus? Dungan mo nagilak. Kuan magod, di na ko mano ni ha. Pare-pare ko tag edad no. Kuan matod pa sa kuan among inahan good pray kanang nasa pagpanganak niya nako ba. Kuan mi kapan pud niya inahan ni Parigido, gido ba. Sa dihang panganak po siya, nagdungan yung duha paggawas. Unya nasyak akong ang mga nurse kay ang kay mga laguman kayong duha ko no paggawas. Lagom kay men duha paggawas. Tong ang doktor gianggaan ni dos anos. Say magdungan mo gumihila ko dali. Sa ato pa, ang inyong mga inahan, managkaila rin. Oo, pagbalik this award na, this award ba? Award. Oo, kuha po isang kita award. Nagtapal, bago po silang katrigot na. Tonya, silingan po big bay. O ba? Ngiga ko rin yun sa. Nindot mo ang drama nila. Tapat pag yung taon may panimay. Sa una, dito may puyos Davao. Danaw. Tapat big balay. Tinuor yun na. Murag hindot ito buhatan o istorya niya mo. Ikaw ba'y Badyo, okay na ka? Buhatan ng istorya? Buhatan na sa kuno ni Sinon. Sinon ba? Katubang imo tinaguan ba? Katubang kanta ni mga kausar ba sa tubig? Nindot kay ito, ni Sinon. Itong... Iyan ang paborito pre. Kanang kata. Anak ko po sana si Alan Jaime. Alan Jaime Trabaya. Nya ang nagperform ana si Uyuan ni Bibo Trabaya. Ay isuon eh. Nya akong idol ang wala si Dante Luzon. Dante. Nakadaog na kata sa Cebu Pop Music Festival. Kuya kita na nakadaog gitaw na. Kuya. Basta nga mga Bisaya kanta bida. Kuya gina. Kayo nadawa to gi-compose na ko. Naway siguro og kadaog na to. O sabi tayo tuloy mag-compose pre. Bisaya gyud po to. Bitaw pre, sabi tayo to Bisaya to dili, ha? Bisaya gyapon. O sa lagi tayo lagi. Ibta ayaw. Compose. Luwa gid wata. Di ba? Kidro sa nanay mo bisino na. Unsa ba tunuan ng ibtayaw? Be, kantahay ko no tag Bisaya ka ng ibtayaw be. Bitaw. Bitaw kay mo kantas ko Bisaya. Sige, ikaw lang kanta rin yan. May akong unang kanta. Sige, Oo, ibta. sa mga ito sa mga katawa na bay sino. Kuan, Dahong Laya. Wow, nindot sa na. Ikaw pigido. Sa may katawa mo, Bisaya pod. English mo na ko Unsa title pre? The Falling Leaves. Bonda dito ako lang imo pre. Abi kay Dahong Laya man ang kapitin nun. Imo the Falling Leaves pod. Samtaw ka Mao na ako ang paborito mo na nako. Ay pagkita ikaw eh unsay pakita mo pre unsay mo agbe. Adi lang ko kanta eh. Katuloy mo ibtayam. Manilig na lang ko. Pre.
Uy, Banjo. Gipainom dito na yung maayo si Noy Sinoy? Ay, gamay ko giinom day. Ano man? Nagaduhog mo ko nagyaw-yaw iyang asawa. Okay nga naman. Nahog sa hagdan ni Noy Sinon. Nagyaw-yaw ko nganong ni inom. Ngano ko nung nakik-inom ko no siya sa mga palahubog. Oh, puro hubog taon. Basta kay mo na ako nadungog kasi ang asawa nagyaw-yaw. Mo in taon sa sunod in town ay na ninyo paakila si Noy Sinon. Wag ko to sila labot sa mong inom god. Kami mas pargido ato. Nya miduol na siya. Nga masado ang papawaon. Lingkod man. So gusto siyang inom. Nya di na mo siya pimnon. Basta kay sa sunod ha, ayaw ninyo paimna kay basig sulmon hinuon mo sa asawa anak na ngilad ba kay nabatasan. Ay, pare sa bitaw na sila. Nagtuwag nindot sa nagbatatan si Basinon. Noon sa, manindot lang na siya nagbatasan sa makainom. Di kayo na makainom, hasta istituwa ang panuhak na ko. Ngayon nagasulti mga ana, naka-ebidensya. Sa mga, day. Wala ka kabantay, ana, day. Nga ka na mo, agay na sila. Di magay na hapit tanaw na to. Bisag sang pito pa na mo. Di ko na tagad. Pero pagkainom na na, pastilan, pagkamayong tao. Bisag di mangayo, muhatag ko ng kwarta. Palitan pag mainom. Mao ba? Oh. Ay, mauni itong kausa na ningil siya sa abangan sa bahay na to. Ya. Abi na kong nasuko, kaya pa man tayo kwarta ato. Ano niya? Pagbalibad na ako, ningisi man lang, itagaan ako palit bugas. Ito ka palit bugas. Oo, kay ako mag-ingnan nga, noy, pasensya na gid ka noy hawa, pag may kwarta, di pa may makahatag sa abangan, wa man may bugas ron. Abi na kong masuko, hala, gingisihan man hinuong ko, gitagaan ko para palit bugas, oy. Susi, ditso naman ka dayon. Bye, Sinon, bye. Oh, Non. kisarong na sampit. Da, sagdi na, oy. Bye, Sinon. Ditso na ikaw, eh. Ditso na ikaw. Awa, wagin mo lingi, ngayon mo gisampit. Bida, wat tingay makainom day. Munang gabuso kayo. Nya na lang na. Ita lang ta timing ba kanang makainom si Basinon. Paita sa aninila, oy, makikistorya raman sila maningil sa abang. Ay, sa tinunan na, dali lang rason. Ang asawa sa bukat kay simod, samot ay kabudlot. Paita magdiayuna, di palang tag-iya ay kay Jung, sus, bida gyud. Ay nalang pangita gubot gud minda. Ingon ani ang kinayas tag ibay nga among ibangan. Mag-ingon tag arbuso ba nya istrikto. Ay lagi mudagad kon sa piton. Unya. Bida, no? Kamu na ipahayo, ano, pre? Kasuil na ninyo. Padidak lang pila inyo magasto, ano? Ana, mo yun, na? Kada mag-abang may magasto, pagpahayo, ididak lang sa abangan sa imuhang giabangan. Sa imong gasto ba sa pagpahayo, ana? Mo ba pre? Okay Kanya, kayo. manang musugod kang tag-iya anak, pre, mo refund sa daha sila. Ay, bripan, oy. Ipakita na ng mga resibo sa inyong napalit ng mga materyales. Ingon man ang nag-gasto nyo sa panday. Ipakita ng resibo. Ay, awan sa... Nagtungga. Nagtungga. Ay, Ah, tungga. nagtungga di mo doon. Wag may magtunga, ha? What's the problem, ha? Ina ko kay Atusol Baro. Ay, lebe. Usaman, kuwang na itong nuno niya, ha? Ah, Ang pagpala. mayuhang Ang pagpala ko tao. dito ko sa kakahon. Anoy si Noy, may kay ni Aday Kanoy. Ay, ayaw ko na kung anong problem. Bay non. Baynon. Kanang problema, ha? Maproblema, magsambutan kung inyo nang una-unaon nga problema na. Ah, bitaw. Ayaw niyo problema, ha? Aron mo, may problema. Kana. Oh, pagpalit mo dito ko sa kahon. Pag-apel na mong sumsuma na to. Ay, ako na lang palit, be. Ako na. Sige day kay pati sultihan ako ni sino basic no. Bayan sa bahay ba nato. Ayuring naman ka diya dong, okay ba ka? Ano kayo problema, bay? Ayaw na yung problema, ha? Wa mo ikabag aron. Abang, Oh, may kabang. may kaabang, ano to? Wa problema. May abang? Unya, na. Nakadiyot, magpalit ako ha. Diyan ka sa tamo Noy Sinon ha. Sige, balik ra ko. Okay. Oh, sige dahil Minda, pag-apel ang bugas niya, piling ang bugas kayo, ang mga bugas, sa balibo man, ha? Salamat na lang bay. Mayuha. Wala, Sinon, good. salamat Mura na. mo karoon pa muna ako. Ang sabi mo, unay ko ta. Tunay bitaw. Kunay. Mura pa rin nunoy ba? Tunay kayo. O to ay pari no. Kining bay noy sinon. May sulti yung ko ni mo ba? Unsa man, unsa. Baby, tagay, unsa ko tagay. Ay, may mori. Ano Tagay, yun? ako? Ay, mori noy, sinon. Baby. Okay, go ahead. Unsa man na banjo, ha? Kuan magod noy ba. Ang kusina namo ba? Ang iyang atok ba kanang daghan kay buslot ba? Nya mga bugbog sad gipanganay na murag kuan ba? Murag kahugnoon lagi na gani bay sinon. Ako na nang ayuhon. Bisag tabi na gasto ba kay luoy kay mi diha kung mag-uwa na. Nya magbaha po diha sa sul. Unsa? Wala problema. Namoy kwartay kagasto ana. Naaman bay noy sinon. Pero mananghid lang minimo ba? Oh, wala problema na. Ako pa.
No problem. Sige ba yan, Ako Sinon? na ibala na. Ako lang ipatrabaho ma. Naman ka may kwarto magamit. Naaman no, naaman. Sige. Trabaho lang na niya. Yatang lang ako ang mga resibo ha. Aron atong madidak sa inyong abangan. Salamat kayo. Ako po. Migo. Kana mo imigong May problema ha. O, kana mo imigong tunay. Asa namang beer? Ha? Bir? Birkol! Birkol! Asa? Tagay, hatang na. Dari lang. Mas mga yun yung fighter wine. Kada may migong tunay. Unsa. Bebe ako sa. Ako lang. Inamba. Kana ako ani mo. Mainom sa kuha, mainom sa ko. Okay. One more niya. Ako sa one more san. Usa pa. Lagay. One more. Lagay. One more! Mauna, kay gahi ka magig-o. Ha? Giingnan ka nga, dili mo inom lagyapon. Hala na. Ha? Gayaw-yaw Palain yung pa ang asawa ni Noy Simon. Bati yung batasan ang babayhana. Ay, yaron. Unsa man? Unsa naman sa ka? Nahug naman sa skandal. Sige la. Day, ano na day. Padapa na imo pa. Ay, nagyaw-yaw na sa abudlot og Simon. Kisa man. Kada asawa ni Noy Simon. Hubog naman sad. Kay gikan dinis ato nag-inom niya. Nahug naman sa skandal. Giyaw-yawan na sa maayos asawa. Ay, sagdi na yun. Sagdi na sila noon sa'yo. Basta kay, mo mo gina, kinian ni Besin nun. Ugma, ipatrabaho ko na ng atong kusina. Tol man, ako man, trabaho ang among kusina. Ug si Parigido, may akong patrabaho. Kunya, may assist lang sab ko para minus ang gasto ba. Pero, nakagasto yung kulaan sa 50,000, eh. Kaya, kung naman lang gipa-complete ang kusina, niya akong gipa-tiles. Gipa-apil sa dako ang banyo. Mga nga sa katapusan adto sa pagtrabaho, nga humanag yun, nag-inom ni Parigido. Ay, pre, sino na, di mo doon din na. Dari ni, murag kubong ramandaan. Ay, barag lakaw na. Diin mo ka na siya gikan taon. Ang saban, atong papit doon? Ay, lang, pre. Tagoy sa mga butika, pre. Tagoy, pre. Pre, namin pre. Saan to ba na? Dapat ko, gamog yun. Ay. O sama na. Nag-inom sa mo da. Oo, alaman ba yung sinon? Gikan puming naman dahil sa kusina. Paway sabi ka diyon? So, way tagay. Wa, bay nun. Okay. Pass away lang sa ko, ha? Ang sayan, bay, Pass away lang sa ko, pero mag-inom mo ron. Just call me, ha? Saman, magpapalit na ang tarong sa kahon? Lang sabay na. Okay, napamitiwason ng trabaho. Okay. Pero ganahan nga ni mo inom, tawagan lang ko, ha? Just call my name. Kaya magpapalit ang kon sa kahon, duha ba? Agilaw sa ko. Sige, bay, noy. Sige, bay. Pass away lang ko, ha? Pass Pasawi ko. Ay, lamog tayo, ubos na ko, ha? Pass away lang sa Sige, pasawi na. Okay. Okay, bay. Ay, wala, pasawi rito. Daktan ay, wala. Sigsag na. Mura lang satsay. Usa is to 3. Usa kang bante. Tulo atras, forbida, no? Kuya, wag dito hanag mga makainom, ay. Simon! Unsa ba nun? Hala, murag ang asawa maron ni Noy Simon. Mauna. Palahubog ka mag-aidak ng god. Nahug na sa kasagyan ng Hala, tinuo ko. Naugbok na ganang imong ubo ang kagkabuan ka. Hala, nahugod sa hagdanan si Noy Sinundong. Unsay at... Asang bala ni mong palahubot? Ha? Asang bala ni mong palahubot? Unsay problema, ma'am? Ikaw ba? Ikaw gud mo nagsigigal-gal inom sa kampana. Naibakal kung sa nahitabo niya, ha? Nasiya ka doon sa ospital. Kaya nahug siya sa among hagdan. Ug may pagkaugbok. Mga animal mo. Pamalhin mo! Ma'am? Kalain mo di mo, ma'am. Wa man taon may sa... Basta! Di na ko gusto nga mapuyo pa mo na yung among bay, ha? Pamalhin mo. Tagaan sa bukod sa kabuan. Kaya nakalan mamalhin na mong animbaya. Ma'am? Mo na yung amo problema ron. Papawaon namin sa bahay ng ibangan. Kaya kami ko na nakaingon nga nung nahug ang iyang sa tan. Kaya painom ko nung namog maayo nga wanto na mo pa na taon. Oy, kami naman hinagipasaglan. Kunya, kung mamahawa po ni, Pulbida may lisan kami sa among naggasto pa paayos bay. Kung sa may among buhato na ni, may kaya nilagay mo. Palihog, tambagi ko ninyo kung unsay apato na ni. Kung sa man, kung kamo ang pasutihon, banjo. Okay, ang sender na to karong adlaw. Kani si Banjo, ati Pres. Banjo. Problema ni Banjo, kani ilang silingan nga sinusinon ba? Palahubo kayo. Karon, asam, sige lang, inom dito, inom dere nga. Di kausa nga, nag-inom sila si barkada, nga sige, gido man siguro ito yung barkada niya. Gainom karon ni abot si Noy Sidon.
O, sinon, gido lagi, nag-inom sa gido. Niabot na sinon, nga hubog na daan, Ate Pres. Oo. O niya, nisaka dito, na dito sa balay, niya, wa nilang kuanan, katakanta pa, pag-uli, Ate Pres, natagak sagdan. Siya git sinon. Yang asawa, nga unsa tron, murag ang asawa tron dito sinon, ang misyagit dahog, di ay si sinon, palahubog ko kay Ate Pres. Nya, karon na problema, kay papawaon sila sa bahay nga giabangan, kay kanang sinon, mao ni tag-iyas balay nga ilahang giabangan, Ate Pres. Pabawaon sila kay kamo sila lagi kunoy hinungdan nga nahug sinon kay gipainom lagi nya or ba nila paimna Ate Pres hubog na tungdaan sa dinha napadung pasbay mao ni problema nila karon papawaon sila unsaon man ni mao ni problema ron kay pawaon mi kami kuno nakaingon nga nahubog kag yang bana og nahug sa danan kay gipainom kuno og maayo sa ako ang bana aw nako war ba taon ko nako paimna kami noy napasangilan unya og mamahawa pon mi mailisan ka ko sa among nagasto taon pagpaayos bay kay gipaayon na nilang bayad Ate Pres tanan unsaon man ninamo unsay ang buhaton maayo kaning ilang gihimo paliw tabagi ko ninyo bi unsay ang buhaton mao ni Ate Pres gipaayon nilang balay ilang gipadako-dakuan gipanindot nila karon gipapawaon sila Ay. Mura kay nakaingon ko nung Pero nahog sinon sa kuan katong pagpausap nila sa bahay, wa nila ididak. wa nila didak didak siguro sa bangan Ididak punta karon kay pawaon pa man. no ididak ta to sa bangan Ate Pres unya karon kay nanungusog naman yung asawa kay mutong sa kay nahitabong ni sinon natagak man sagdan nga unsa ka to mao na papawaon sila bam unsa ray ato mabasa di ba men natay mabasa diha nga ngano papawaon man sila nga gipausab ra ba taon nila ba unya madidakan ba kuno taon mailisan ba kuno sila nagasto bam unsa ba Okay, arita sa patanawa ko. Okay. 31 John 31. Apan sa dili pare una na to sa may Old Testament. Sige. Kung ani din sa Ecclesiastes ato para magara na to atong ipahayag adto niya. Ecclesiastes 3 verse 3 and 4. Okay. May panahon sa pagpatay, may panahon sa pag-ayo. May panahon sa pagguba ug panahon usab sa pagtukod. So ma-enlighten siya nga pananglitan o papahawaon ka mo gingon man dire ang pinakang gibasa ang title ani is may panahon ang tanang butang mo na title so kung papahawaon ka mo ingnon tangpunga mura og nagguba ang inyong balay kay nawaman kay pabawaon ka mo apan gingon man diri nga may panahon sa pagtukod sa to wa ta kay ba og makatukod ka mo bisag barong-barong lang una no apan sa New Testament ug muliso ta sa Juan 8:31 ngadto 32 okay bi ako no tong tanawon mutukma ba mo takdo ba sa dito niya napay saon Busa, miingon si Jesus sa mga nanuo kaniya. Kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo akong mga tinunan. Mahibalo kamo sa kamatuuran, ug ang kamatuuran maghatag kaninyo kagawasan. Ang buta sa butire, nga pag-ampo kamo, nga mulutaw ang kamatuuran, kay gipasanginan man sila sa sala, nga dili mao. Sayo. Kay sila may gipasanginan, nga nga kunuhay, sila mo nakaingon nga hug sa agad pananglitan o papahawaon kamo ang asawa ba si ang bana papananglitan o papahawaon kamo Sir Banjo kanang naang ayaw ka balaka kaysa ko nang gibasa diri sa Ecclesiastes ang tanan malgi kuno mga butang mahitabuan ning kalibutan dilatid na kon pananglitan o pahawaon kamo unya nakaabaya nakagasto ra ba kamo kay kamo may nagpa-repair as the days goes on ididak ka unta kadto sa umaro pagdidak pakanaugo naman kamo entonces dili gud kamo maripan Akong pangutana, unsa man ipatawag ba kamo sa barangay? Pananglita ipatawag kamo sa barangay, isaysay ninyo ang tanan, hasta ang iyong nagasto pag-repair sa iyang balay. Ug muingon ang kapitan nga, saan ninyo? Ngano ni gasto kamo? Nanangit mo tagiyasan. Tinuoda. Gamat ana ni mag ikaw nang abang kagulat mo repair ka di ka manangit. Nangit gyud. Ug muingon na tagiya nga, sabot sa gini sila ba? Ayaw mo didaki, wa mo manangit. Naingon pag yun ba John, hoy, ako niya yun, sige lang, ididik. Mao ka na. Karon pananglitan og mabot mo barangay, mas paayo aron madetalye. Aron madetalye. Unya mahitungod sa kanang naang gipasanginan kamo aron masuta og masulti sa nimo dito kamo tuor nga dili kamo mahinudan sa pagkahug sa hagdan. Kay hubog na sa daang ni abot. Ito kung nasugatan ay naglagot ko. Hubog sa? Dili. Nauta man? Upag gani pag-abot, sa dihang giukay ko. Atuga ba? Di ba ate Pres? Sasaway ka na ni kabot at tug dayo?
Kung ako ang pasultihon. Ug mao to mga listeners ato ang kun ako ang pasultion part 6 ug hinaot nga nalingaw mo sa atong drama. Ug ato ang palamay drama lutulati lang. Basi mahuman to iniguman ani makahuman to masundan ni nato no. Ug salamat kay sa inyong pagsunod ug papaminaw sa atong mga drama sa gapon mag-outro vlog gapon ta para natay basa no sa atong outro o atong i-shout out. Shout out na to si Annalyn B, si Luel Balandra, si James Panyola, si Reggie, labi na ka Ma'am Delsan 99, shout out mo diya ma'am diya sa Hong Kong. Si Lito Salva, shout out ug kang Oscar Abaydog diya sa Karkar Cebu. Marisol Apsal, shout out mo. Shout out po na ko si Annalyn, si Analisti, labi na kang Nina Castro. Mao to mga listeners tanan ga comment sa tuwa ug atong gi-shout out. O sa gapon no, ang ato ang palamay drama, hulat-hulaki lang, daghan jud ka sunod no. Daghan ka paminaw sa atong palamay drama, lahi ra jud siya kaysa kun ako ang pasultion, daghan og paminaw sa ato ang palamay drama. Hinaot nga mas abot na punto dayon nato og sa kauras ay para makasundan din nato ato ang palamay drama. O gusto na ko mga listeners, salamat jud kayo sa inyong tanan, sa inyong kanunay nga pagsunod ug pagpaminaw sa atong mga drama. Daghan jud ka salamat.